Maayong hapon kaninyong tanan mga kakigwa. So for today's video mga kakigwa, kay diaday mi karon sa Bulacau Peace Valley. Kay do nami Bible study mga kakigwa. Pero ang among kauban mga kakigwa kay wala pa gyud niabot. So nagpaabot na lang mi niya diri sa gawas mga kakigwa. So samtang nagpaabot mi gitara-gitara, mo ni siya. Dahil nang usa, ngita pod siya iyahang kapistuhan, paso-paso. Then ang usapod, diya po diri gakalingaw pod siyang cellphone para dili laayon mga kakigwa. So nami Bible study mga kakigwa sa kabangkalan niya mga lasiti pa hinuon sa gabi. Sayo mi karon mga kakigwa kay naa pa man mi usa ka balay nga amo ang pong pagabaybulan mga kakigwa. Pero dool rin noon kining likod sa ako ang gilingkuran mga kakigwa mo ning balaya. Pero nagpaabot pa mi sa among usa ka kauban mga kakigwa nga moabot kay para daghan gyud mi mga kakigwa. Pero Bible study. mao ni siya mga kakigwa wala damha nga nakita namo ang among usa ka youth mga kakigwa. No, dugay na ni siya namo nga drummer mga kakigwa pero lagi kay busy na kayo mga kakigwa siyang pag-eskwela kay piloto man ni siya mga kakigwa. Sa umaabot nga panahon mahimo ning hingpit nga piloto sa kawanangan. Mahimo pod ni siya nga piloto sa gingharian sa Ginoo basta magmatinud-anon lang gyud. So mao ni siya mga kakigwa samtang nagpaabot ni mga kakigwa sa among usa ka kauban mga kakigwa nagtabi-tabi usa mi diri bahin sa pagkamaayo sa Ginoo. Unja niabot na jud mga kakigwa ang among gipaabot mga kakigwa. After 5 years niabot na gid siya mga kakigwa. Welcome home Ate Mela Char. So gikan ra din na siya tabunok mga kakigwa. Ingon siya nganong nakakunomi sa gawas nagpaabot. Tara manulod ta ninyo. Sige adto sa ta sa inyo sulod magstambay kay total alas 7 pamanta sa gabi manglakaw. So amo ang mutoy last na mga schedule alas 7 sa gabi. So man siya mga kakigwa diyan nami sa sulod sa ilahang balay samtang nagpaabot mi sa oras nga kami makapanglakaw. Naghikay pod mi daan diri og panihapon para manihapon lang pod mi daan daghan kayong salamat ni Ate Mela sa pagpapanihapon sa amoa. Lamian jud kaayo ning sardinas with itlog tapos with pipino ka lamian gid sa amo ang kaon mga kakigwa. So wala na nagdugay mga kakigwa. Naghinay-hinay na sad mi og panglakaw padulong sa kabangkalan ug mo na ni siya mga kakigwa ni abot na gyud mi diri. So samtang nagpaabot mi sa uban mapasalamaton usab mi mga kakigwa kay naag gyud ni mga kabatan-unan nagpaabot usab namo mga kakigwa. So daghan kayong salamat mga kakigwa nga grabe gyud ang presensya sa Ginoo naguban gyud kanunay sa iyang mga alagad kung asa mo padulong. No mapasalamaton kayo mi mga kakigwa tungod kay basta para sa Ginoo dili gyud ni sila mabalibad mga kakigwa. So mao na ni siya mga kakigwa. Nag-start na ta mga kakigwa. Of course una magdayeg gyud ta sa Ginoo mga kakigwa. Pasalamat ta sa Ginoo mga kakigwa. Pasalamatan nato ang Ginoo sa tanan mga kakigwa kay siya man gyud ang takos nga modawat sa tanan nato mga pagdayeg mga kakigwa. So ano siya mga kakigwa nag-start na mi ani mga kakigwa. Nagagiya sa kangit-ngit Nindot gid kayo daygon ang ngalan sa Ginoo mga kakigwa. Tungod kay wala man joy laing takos nga modawat sa atong mga pagdayeg kundi ang atong buhi nga Dios. No tungod sa iyang pagkamaayo, maayo gid kaayo siya mga kakigwa. So ako lang ning gilaktod-laktod mga kakigwa ang kini nga video mga kakigwa tungod ani atong cellphone nga dili sad kakarga og taas kaayo nga video. So mao ni siya mga kakigwa padulong nami manguli mga kakigwa. Daghan day kayong salamat no sa mga tao nga nakig-uban gyud namo sa oras sa Bible study bisag gabi na. So kini nga tak na around 10 o'clock na ni siya mga kakigwa padung nami uli nag-bike nami ani mga kakigwa. Salamat sa Ginoo kay giproteksyonan mi sa among pagpamauli. Ug salamat kaayo ninyong tanan mga kakigwakers diin sa inyohang pag-adlaw-adlaw o pagsubaybay namo. Salamat.